usa sa nakakuha sa Seal of Good Financial Housekeeping Award 2023 sa DILG. Ania ang kumpletong detalye. Gikalipay ni Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta nga usa ang Oroqueta City ang nakakuha sa 2023 Seal of Good Financial Housekeeping Award nga baguhay pa lamang gipagawa sa Department of Interior and Local Government kun DILG. Ang SGFH naglantaw kini sa tanang LGU nga nagsunod sa insakto sa accounting ug auditing standards, rules and regulations nga gi-evaluate sa Commission on Audit. Gisusi ang tanang LGU kung maayo ba ug epesyente ba nga nagdumala sa panalapianong bahin sa dakbayan. Sa pagkabot sa Oroqueta City ug pag-ila sa DILG isip Seal of Good Financial Housekeeping kun SGFH awardee, nagpasabot nga lig-on, hapsay ug nagsunod sa maayong pagdumala sa publiko, ilabi na ang panalapianong bahin. Di nagpakita ang dakbayan sa insaktong sistema nga gisunod ug kanunay nga nagpakita nga adunay tulubagon ug sihag nga pagdumala para sa pagkabot sa epektibo ug epesyente nga paghatod sa serbisyo. Tumong niini aron ipasiugda ang pagpahiluna sa paggamit sa pundo sa publiko ug labaw sa tanan maminusan ang korupsyon. Sayop nga paggamit ug mapahibalo sa publiko ang alokasyon sa pundo para sa mga lokal nga proyekto para sa kalambuan sa matag LGU. Mao kini ang parametro sa mga lideres sa dakbayan ug sa probinsya nga ikapasigarbo nga walay bahid sa korupsyon ang ilang pagdumala, ilabi na nga ang tanang LGU sa Misamis Occidental na piling SGFH awardee.